Hello everyone, welcome once again to LV Amor Care. So today, mag-isgot kita bahin ni Anang the origin of gift giving. Is it requirement or voluntary? Sa dili pa nato kanto bago na ato usang balikan pag handom ang nanghitabo ang origin gid ni Anang gift giving. Nanghitabo kana mga more than 2,000 years ago from the Far East, adunay mga maalamon nga mga mago nga mi-travel gikan sa ilang lugar paingon ngadto sa Bethlehem. Tungod kay nakita nila ang usa ka bituon nga kahibulungan, dili ordinaryo nga bituon apan mao kadtoy ilang tingali ilang nabasa na sa scroll sa Numbers 24 verse 17 nga nagaingon nga adunay Star of David nga ilang makita dili pa karon apan sa umalabot, no? So muna kana ang katumanan sa mga panagna, no? Prophetic verse kini siya, Numbers 24:17 nga nagsaysay mahitungod ni anang Star of Jacob. So motoy ilang na sunod. Pag-abot nila dito sa Bethlehem na nasangko sila sa kabalay, diin dito usab mihunong ang usaka ang ilang star, no? Actually ang star is the angel, no? Muna dito man nahunong, so ilang nakita dito sa balay si Mary, si Joseph o si Jesus Christ. And so tungod sa ilang nakita, ilang miyukbo sila in humility, miyukbo sila sa bata nga Jesus. Tungod kay sayod sila sa ilang pagkamaalamon nga mauna kini ang Messiah. O ilang gasahan ang maunga bata sa gold, frankincense ug myrrh, no? So ilang kanang kusang loob nga gihatag voluntarily. Wala sila gi-require ni Jesus Christ nga umuadto mo sa ako ang pagkatawo, pagdala mo ani-anit. Apan kun dili voluntary. So ang gold because Jesus is king, frankincense because he is our high priest, ug ang myrrh signifies his death on the cross, no? So dili na ko kana i-elaborate tagsa-tagsa tungod kay ang theme aning ato ang episode karon about man sa gift giving, is it a requirement or voluntary, no? Naari kita karon sa ato ang kapanahunan, daghan kaayo sa ato kapanahunan karon nga masayod kayo ni ana, no? Pag abot na sa Pasko, maingon nila sila, hoy, akong pinaskuhan ha, pusta unya, no? Asa naman akong pinaskuhan? Utangan na biya ka na akong tulog ka tuig, gawa ka mo hatag og pinaskuhan. So, atong i-correct ka na because originally, wala ka na pangayuan ni Jesus Christ nga muhatag ang maalamon nga mago dito kaniya. Wala usab siya mag-ingon nga hatag mo kanako, no? Kundili, voluntary ka na. Voluntary ka na. So, mao kana ang ato ang pagtiman-an, sad to say nga mao kanay ato ang concept sa Christmas. Nga kung Christmas gani, mangayo, which is dili gina siya mao. Kung dili, ang Christmas is we have to give freely as a gift, no? We have to give sa ato ang mga loved ones, sa ato ang mga friends, sa uban pa nga atong angayan nga tagaan, no? Sa mga kabus, sa mga naglisod, dili kay pangayuan nato, no? So adunay daghang mga tawo karon nga dili ganahan pangayuan. Dili ganahan pangayuan apan muhatag sila, no? Muhatag sila out of love, out of compassion, out of kaning mercy o mo nang compassion, no? Or empathy. So muhatag sila kinasing-kasing gayod tungod kay ningon ang atong Ginoo nga he loves a cheerful giver. Now karon kung muhatag kita nga nagbagut-bot or muhatag kita nga gipugos, asa naman ang giingon nga Jesus loves a cheerful giver? So wala na diha ang giving cheerfully, no? Kung atong pugson. Ang pagpangayo og pinaskuhan, wala gid na siya mahalinya sa kabubuton sa bisag kinsang tawhana, bisag sa Bible, wala kana siya nga requirement. Gani ang giingon diha sa Bible, it is easy, it is better to give than to receive. So muhatag kita dili kay mo receive.
So ang wise men mihatag sila voluntarily sa bata nga si Jesus nga bag-ong natawo, no? Tungod kay ang ilang giadto si Jesus Christ fitting nga tagaan gayud mga gasa tungod kay siya hari, tungod kay siya dunay authority, tungod kay siya one day will become the savior of the world, or humana man gani, he is our savior, no? So mao kana nga ang wise men ilang gitagaan voluntarily because maalamon sila kay balo sila sa reason ngano nga muhatag sila. And the reason for the season is Jesus Christ. Ang nahitabo pod karon nato karong panahon na commercialized na kaayo, na puro na lang kana kung manaygon unta, instead na ang manaygonay mo imudala og mga gift sa balay nga ilang gidaygunan, nabali naman noon, mangayo naman noon og kanang manaygon sila, mangayo naman noon og something nga ilang madawat. So nasayop bitaw na atong kultura, dili na siya mao. Pero it's hard to fight against culture. So ato nang ikuan nga i-minimize nato nang kana bitang pagkahingayuan kay nato during Christmas. Dili gina siya because originally ang paghatag is gikan kana sa kasing-kasing. Wala kita subua, wala kita diktahi, kundi kinasing-kasing nga kita muhatag out of love, out of compassion, no? So akong lakbitan gamay nga nung unsa ka ng gold, frankincense ug myrrh, no? Ang gold because he is king, he is fitted to receive such kaning valuable thing kanang gold because he is our ruler, authority, no? Our king, the King of Kings, the Lord of Lords, no? And then sa frankincense nga no, nga gihatagan siya ni ana because he is our high priest. In the olden times sa Old Testament, ang mga tao nga mu-worship sa templo, magdala gayud og gami substance sa frankincense. Ila ka nang ibutang sa candle aron pag dagkot na nila mo imit kadto og humot jud kayo nga aroma, no? Nga mo imo pahumot sa tibok na templo. So mo to ilang sacrificial offering para sa kahitasan. So mao kana ang frankincense. Jesus is our high priest, our intercessor, our mediator, no, between man and God. So mao kanay symbol sa frankincense. And then kadto nga myrrh, wala kay balo ang wise men ni adto nga magamit makadto niya, pero it symbolizes his death, that one day Jesus will go to the cross, no? So kadto nga myrrh, ang gibuhat ato galamiton kadto siya para sa pag-imbalsamar sa patay nga lawas. So atong nahibaluan nga si Joseph of Arimathea ug si Nicodemus, pagkuha nila sa patay nga lawas atong Ginoo, ang clothing nga ilang giputos sa lawas sa atong Ginoo, ila kadtong gitapot-tapot, ginamit ang, or gisumpay-sumpay, whatever is the term, ginamit ang myrrh nga doon ay mixture sa aloe. So ang kaning gami substance mo kanibang consistency ba niya nga dili gid siya bulag-bulag, dili siya tangtang, no? So mo to ilang gi-wrap as wrapping sa lawas ni Jesus Christ, no? Kaning nahimo siya nga mo i-wrap. So nahimo na imbam, na preserve ang lawas dito. So mao kana ang symbol sa tulo ka gasa nga gihatag sa wise men voluntarily ngadto kan Jesus Christ. Wala sila ina ni Jesus Christ nga, "Hoy, tagai ko ninyo og gift." Wala. Voluntary nga ilang gihatag. So mao po kanay atong sundon unta nining panahon nga kanang gift giving is not a requirement, kundi voluntary. Akong usbon, gift giving is not a requirement, but it is voluntary in nature. Kung muhatag, okay kayo. Kung dili, okay rapod, no? Tungod ka dili kita kapugos, labi na karong panahon na kay lisod jud, no? So may mao na siya diha na ang gift giving
originated gikan sa buhat sa wise men from the east who traveled far sa mga disyerto, gilatas nila to go to Bethlehem to worship the king. So, mo ko na atong buhaton unta nga ang atong kasing-kasing mag-worship jud kaniya. Dili mag-worship sa Christmas tree, dili mag-worship sa Santa Claus, dili mag-worship sa Pinaskuhan or whatever. Because taliwas ka na sa konsepto sa Christmas. So, Christmas is gift giving, voluntary gift giving, dili requirement. So, hinaton ta nga doon na tayo nakuha na itong atoang lesson karon nga the origin of gift giving. No? It is not a requirement, but it is voluntary in nature. So, how about that? In the end, have a good and godly day everyone. O I hope ganahan mo sa ato ang kuan karon mensahe, no? Mensahe dayon as usual ako mo ingon kaninyo nga when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So receive the gift of salvation. It is free. It is for us to receive, no? Wala ta mangayong kaluwasan, gi-offer ka na sa Ginoo sa atong dawaton. And then, salamat kaayo sa na nag-subscribe, no, na nag-like, na nag-comment. It mean a lot to me, no? So, kung ganahan mo sa content aning atong channel, feel free to subscribe and like, no, and click the bell button for notification. So, again, have a good and godly day, everyone, and bye-bye.